Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaot po unta nga ang Ginoo magkauban kanato gihapon. Nagapasalamat ako nga kita sama sa gihapon nagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay walay laing pulong karon sa kalibutan. Anaa lang makita nato sa Biblia. So without further ado, magpasalamat lang ako sa mga tao nga mitabang aron nga kita maka Bible study. Nagapasalamat usab ko sa mga tao nga nagpreparar sa snacks. Kay balo ko nga lami kayong snacks ninyo din ha. O bisan ako gigutom og gamay, okay lang para makatuon kita. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang atong Ginoo nga mao'y magauban o magapanalangin kanato karon. Atong iduko ang atong ulo, ipiyong ang mga mata, o atong mo communicate kita, mo magkaiistoryahan kita sa atong Ginoo. Magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, nga maoy gabuhat sa kalibutan, nga maoy nagpadala ni Jesus dinhi sa yuta. Sa ngalan ni Jesucristo, nga maoy nagpakamatay dito sa cross. Sa ngalan usab sa Espiritu Santo nga mao'y musulod sa among kasing-kasing. Ginoo, nagaampo kami nga ikaw unta mao'y magadumala sa among Bible study karon. Panalipdan mo kami. Hinaot pa unta nga imong abrihan ang among kasing-kasing. Hinaot pa unta nga ang imong pulong makausab kanamo. Hinaot pa unta nga kami makita ang imong pinakadakong gugma sa amoa. Hinaot pa unta nga kami usab mantigong maghigugma sa isig katawo kanamo. Sa usag-usa kining tanan na among giampo in the name and the mighty name of Jesus our Lord. Amen. Sa dili pa kita magsugod, atong i-review kung unsa may atong naantiguhan sa usang semana. Di ba nahibalo na kita unsa man ni hyperbole. Hyperbole. Ang bote pasabot sa hyperbole nga murag pasubraan ba ang istorya aron nga masabtan gyud og unsay bote pasabot ko, so nga adunay comparison, adunay ikumparar. Pero dili nato himuon nga literal translation. Didto ato nakita sa kapitulo 14 nga kay daghan man gyung misunod sa atong Ginoong Jesucristo. Aduna siya mga critics, mga tao nga siging magsaway kaniya katong mga relihiyoso, mga Pariseo, mga Sadducees, teachers of the law, o katupong mga hoy-puloy, katong mga reject, mga sinalikway sa katilingban nga gusto gyung maminaw niya. So daghang nagsunod ni Jesus. So pero iyang giingnan sila, giwarningan, kung gusto mong akong tinunan, mao na inyong himuon. Katong pulong hyperbole, nga dumtan, niingon siya, kung dili nimo dumtan ang imong amahan, inahan, igsuon, mga paryente, ug mayon siya og ang imong kaugalingon, dili ka mahimon akong disipulo, dili ka mahimon akong sumusunod. Ang boting ipasabot nga ang importante gyud sa atong kinabuhi, dili ang atong ginikanan, dili atong mga amigo, dili ang atong kaugalingon, kundi ang atong Ginoong Jesucristo. Mao na ibot ipasabot niya. So moadto na kita sa kapitulo 15 karon. Basahon ako. Mag-istorya sa ako gamay. Sa unang panahon daghang kaming mangga. O amo kining ibaligya dito, kung hinugna amo ning ibaligya sa San Carlos or Bacolod. Apan usa na mo ni ibaligya amo sang pangitaon. Among pilion katong maayo, katong nga naay liki o dunot, amo ning i-reject. Dili namo ni ibaligya katulang mga maayo.
So katong mga reject, pwedeng abilibay namo, pwedeng among kaunon. So dinhi usab atong makita sa atong istorya karon nga gimahal sa atong Ginoong Hesukristo ang mga reject. Dili katong mga tawo nga gaingon nga maayo sila. Nga wala sila'y problema. So bantayan nato nga mauni pagmahal sa atong Ginoong Hesukristo. So moadto na kita sa kapitulo 15 sa sinulat ni Dr. Luke, si Lucas usa ka doktor. So New Testament magsugod sa Matthew, Marcos, Lucas. So na kita sa Lucas kapitulo 15. Magsugod kita sa versikulo 1. Usa niya na kahigayon, may daghang mga kobrador sa mga buhis o mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. So ang mga tao nga excited nga makabati ni Hesus, katong kobrador sa buhis, katong makasasala, mga tambay-tambay, mga bugoy-bugoy, unsa pa nang uban, mao ni sila mga reject sa unang panahon. Ang paglantaw sa mga Hudiyo, kini sila walay kapuslanan, sugnod ni sila sa impyerno. Ang kobrador sa buhis, amigo nila ang Roma, og sila nagkobra sa buhis og ila usab nga corrupt ni siya kaayo. So mo ni silang naminaw ni Jesucristo. Versikulo 2. Unya ang mga Parisiyo og mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana, mingon siya si Jesus. Nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakapigsalo pagani kanila sa pagpangaon. Nakita nila nga si Jesus na nakipagbarkada. Dili ko moingon nga si Jesus nakipaginuman, pero nagpagbarkada siya sa pagkaon, sa ilaha importante kaayo nga mao nay relasyon nila kung bitahon ka sa pagkaon. So tungod niini, so ang paglantaw sa ilaha, paglantaw sa mga magtutudlo sa balaod nga si Jesus makasasala usab. Sa ilang paglantaw, murag sa ato ba na giingon sa in English, tell me who your friends are and I will tell you who you are. Kung kinsa imong amigo, kabalo ko kung kinsa ka. So mao na ilang paglantaw usab. Tungod niini, misugaylon kanila si Jesus sa usa ka sambingay. So si Jesus nabalo din siya unsay sulod silang una-una. Mao nang gusto niyang tudluan sila kung unsa ang tinuod nga kinabuhing Kristohanon. Si Jesus maayo kayong mo istorya og sambingay, may isang mo istorya. Ako kabalo ka, gusto unta ko nga maantigo ko, nga maayo kong mo istorya apan wala ko'y abilidad sa pag-istorya. Pero sige na lang atong tan-awon ang istorya sa atong Ginoong Hesukristo. Sambingay. Kay bulo kitag sambingay, ako nagiingon mo mahitungod sa sambingay, usa kay yutan-on nga istorya apan langit nun ang buti pasabot. Dili kita concern sa mga details, sa mga gagmay-gagmay, apan kung unsa gyud buti pasabot sa istorya. So mao ni istorya. Versikulo 4, pananglit, usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero, og nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang 99 didto sa sibsibanan, og pangitaon niya ang nawala nga karnero, hantod nga kini iyang makit-an. So, ato makita nga iyang gibiyaan ang 99. And then, para pangitaon yun, ang usa ka karnero nga nagpalayo, siguro kining usa ka karnero nakita niya sa guwa nga daghang kaayong pagkaon. Unang nawala siya tungod sa kalami sa iyang mga pagkaon. O gipangita gyud siya. Pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makit-an. Sa makit-an na niya kini, versikulo 5, malipay siya pag-ayo og iya kining pas-anon. Og dadon pagbalik ngadto sa ila, unya iyang dapiton ang iyang mga higala og mga silingan
Maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Versikulo 7, mao ni usa sa conclusion sa atong Ginoong Jesucristo. Sultihan ko kamo nga ingon usab ni ini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan og paghinulsol. Unsa may buti pasabot sa atong Ginoong Jesucristo? Mas importante kaniya bisag ang usa ka tawo nga reject, nawala og naghinulsol sa iyang mga sala kaysa mga relihiyoso nga wala makaibalo nga sila makasasala. Mas malipay ang Ginoo di ay. Sige, ang atong Ginoo nangita sa mga tawo nga reject, mga tawo nga sinalikway sa katilingban. Versikulo 8, ang atong Ginoong Jesucristo usab nag-istorya lain, another story, para nga iyag yung ipadungog nga ang mga relihiyoso makaibalo. Kay usay kita usab kini para sa ato usab ni. Kay usay mulan taw kita nga kita relihiyoso. Naana ko yung relihiyon, sige kong kasimba, dili ko maghinulsol sa mga sala. Wala ako'y paglantaw nga ako makasasala. Apan kita nahibalo nga bisag sa atong huna-una lang makasala na tayo. So, verse 11, og mipadayon si Jesus sa pag-ingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak. Oh no, I'm sorry. Versikulo 8 muna ta. Sa laing bahin, pananglit ang usa ka babay nga may napulo ka tagsa kasalapi. Unya kawad-an og usa. Unsa may ang buhaton? Magdagot siya og suga og manilhig sa iyang balay og iya gayud kining pangitaon hangtod nga makit-an. Kini mohunong sa taggamay. Kining salapi mo ni gingon drachma. Pero kini siya ang decoration nila para mahibawan nga siya may asawa. Yan ang ibutang sa ulo pulo ka buok nga drachma. Og ang usa nawala manang sa iyang emotion dako kay gining butang nga iya gyung pangitaon. Versikulo 9, og sa makit-an na niya kini tawgon niya ang iyang mga higala og mga silingan, moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka salapi. So makita nato ang kalipay, gitawag niya ang iyang mga silingan. Versikulo 10, sultihan ko kamo, mao ni conclusion ni Jesus, nga ingon usab ni ini ang mahitabo. Mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol sa iyang sala. So dinhi atong nakita nga dinhay nangita ang magbalante sa karnero, nangita ang babae gipangita niya. Ang buti pasabot dinhi ang atong Ginoo, ang Ginoong Amahan nangita kanato. Kung kita mapalayo, siya ang nangita tungod sa iyang gugma. So kung makita na kita, unsay sulti ni Jesus, siya sultihan ko kamo nga ingon usab ni ini ang mahitabo. Mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga hinulsol. Wow, bisag usa lang day ka makasasala, maghinulsol, malipay ang Ginoo. Nasabtan ba nato ni? Mao nay kasing-kasing sa atong Ginoo. Malipay siya ug siya ang nangita nga kita mo balik. So sa sunod nga istorya ni ini, ato usab nga makita ang kasing-kasing sa Amahan. Sa sunod nga istorya ni Jesus, dinhay sa usa ka lugar, dinhay mga tao, mga magbalantay sa karnero. O may istorya siya
nga usahay na mga karnero nga mulukso sa duol sa pangpang. Kay dito daghang kayong lami kayong pagkaon sa mga karnero. Apan pag mahurot na niya ang pagkaon dito, di na siya makabalik og lukso. So mamatay na siya dito. Ang magbalante sa karnero, dili gyud niya luwason dayon. Kay kung mulukso siya dito, mulukso usab ang karnero, sumamatay ang karnero. Iyang pabayaan, dili niya tagdon hangtod nga duol nang mamatay ang karnero sa kagutom. Usa pa niya luwason, kay di naman ni makalukso. So, atong tanawon ang istorya. Kining istorya karon sa atong Ginoong Jesucristo, very famous ni. Daghang nahibulon ini. Ang ilang giingon kini ang the prodigal son. Siguro makaingon na mong nakadungog na ko ana. The prodigal son, ang mausikon nga anak. Pero sa ako ang paglantaw, dili mausikon ang title, ang pinaka main topic ni ini, ang pinaka main character, dili ang bata, kundi ang amahan. Unsa kadako sa gugma samahan atong tan-awon. Versikulo 11, og mipadayon si Jesus sa pangingon usa ka parable, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Dusi, usa ka adlaw ni anak, ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagin ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa, gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Dinhi atong makita nga kining anak wala siya makahulat kining manghod nga mamatay ang iyang amahan o sa bahinon. Mao gyud ni ilang kultura, mao ni ilang tradisyon nga dili gyud mabahin ang yuta samtang buhi pang amahan. Pag mamatay na, pwedeng mabahin. Ang kamugulangan, dako ang iyang bahin, 1/3 lang sa gamay nga manghod. Mao ni ilang tradisyon nga dako gyud ang kamugulangan. So, wala siya makahulat. At dinhi atong makita usab nga gihatagan lang og freedom, gihatagan lang ang amahan, iyang gihatagan og freedom ang iyang anak nga magdesisyon. Kung unsa himuon, wala siya moingon, "Anak, dili na maayo. Anak, ang atong kultura dili ni mahimong ibaligya." Ang amahan iyang gipasagdan. Sa atong paglantaw karon, gipasagdan niya. Pero tan-aw nato. Versikulo 13. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi ug sa mga kahilayan. Nag-enjoy siya. Iyang gibaligya, daghan siya kwarta, milangyaw siya sa lugar nga lami kaayo, daghang kalingawan. Nahibulan mo kung muadto mo dakong syudad, daghang kalingawan didto. Kadaghanan siguro kanato mga teenager ang walay mahimo sa baryo, muadto sila sa dakong syudad, manimpalad, o daghan siyang kwarta ang bata. Apan kung daghang kang kwarta, kung dili mo yung pagkagastong kwarta, mahurot. Kung daghang kang kwarta, daghang kang amigo. Kung wala na kay kwarta, wala kay amigo. Sumaw na initabo kaniya. Nag-enjoy ang mga tao niya, apan sa wala na kwarta, gibiyaan na siya. Siya na lang usa. Versikulo 14, hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom ni adong dapita ug nahimo siyang walay nahot. So ang pulong nga walay nahot, wala gyud sulod na sa bulsa niya, wala gyud kwarta na. Kinsa may nagpadala sa dako kaayong gutom? Ang Ginoo nahibulo niini. Ipadalhag dakong gutom
Ang kinabuhi niya dili na happy-happy. 16, busa mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo ni adtong dapita o gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. Wow, usa ka anak sa dato ang trabaho niya karon nag-atiman na lang sa baboy. Na kay bawa nato kini siya Jew. Kini mga Jew dili gyud nimo kaon og baboy. Ang ilang paglantaw sa baboy hugaw kayo. So mo na giingon rock bottom ang kinabuhi niya, tuwa na sa ilalom sa dagat. Wala na siya kapaingnan. Sa katapusan, versikulo 16, tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy, tungod kay wala may mihatag kaniya. Wala siya pa, gipatrabaho siya, walay mihatag kaniyang pagkaon. Lisod ka ay ni ang kinabuhi niya. Versikulo 18, versikulo 17, sa katapusan, nakaamgo siya, naay pulongan nakaamgo siya. Sa dako niyang sayop, ug miingon siya. Nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako aniya, hapit na mamatay sa kagutom. So adunay pulong nakaamgo siya. Nakita niya na nagmata na siya kay natulog siya sa kalipay, karon nagmata na siya. Kung unsa ang iyang sitwasyon, nakaamgo siya nga mas maayo pa nga mubalik siya sa iyang amahan. Mas maayo day ang iyang kinabuhi sa iyang amahan, sa didto pa siya. Katudi ang paglangyaw niya, dili dito ang pinakamaayo. 18, 18, busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, tay nakasala ako sa Dios ug kanimo. Nahibulo siya hain siya nakasala. Nakasala siya sa Dios, nakasala siya sa iyang amahan. Dili na ako ang ngayang ilhon nga imong anak. Isipan na lang nga ako nga usa sa imong mga sinuhulan, usa sa imong mga sulugoon. Mao iyang paglantaw sa iyang sa kinabuhi karon. Sa una sikat siya, karon dili na siya sikat. Apan nakaamgo siya. Sa iyang panaginip, siya karon nagmata na sa kinabuhi. Usahay kita usab siguro. Gikinahanglan kita nga makatilaw og sakit sa kinabuhi, kalisod sa kinabuhi, aron nga kita magmata. Usag-usa ka nato makatilaw og kalisod sa kinabuhi. Versikulo 20. Busa, milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pa gani kaayo siya, layo pa kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak og midagan aron pagtagbo kaniya og unya migakos og mihalok kaniya. Wow, mao ni kumpleto nga amahan. Ang amahan di ay siging gapaabot kaniya sa paglakaw niya. Nabulo siya nga kining anak mo balik, gapaabot gyud siya sige sa iyang anak. Wala siya maglantaw nga ang anak niya mawala, apan naglantaw siya nga kining iyang anak mo balik gyud. 21, ug unya miingon ang anak ngadto sa amahan, tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay imong anak, ilhon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon, dali, miingon siya, dad-a nga ri ang labing maanindot nga besti og isulob kaniya. Sulob usab siya og singsing ang iyang tudlo og sapatos niya.
So kining tanan buot ipasabot nga gi-restore ang relasyon, gibalik niya nga ikaw anak gyapon nako. Versikulo 23, og kuhaa ang pinatambok nga natingba ka og hiwaa kay magkumbira kita. Kining tambok nga baka para ni sa special nga bisita o special nga offering. Karon iyang gihatag siyang anak. Nganuman, versikulo 24, kay kining akong anak namatay. Namatay na. Apan karon nabuhi. Nawala siya. Apan karon nakit-an na. Busa gisugdan nila ang kumbira. Wow. Badisingko, nining hagayon na dito sa uma ang anak nga magulang sa iya ng pagpauli o sa diha nga duol na siya sa balay. Nabati niya ang huni o ang pagsayaw, panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon o iyang gipangutana, nag-unsa man kamo dinha? Versikulo 27, mitubag ang sulugoon, ang imong manghod mipauli na o gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka tungod kay nahiuli man siya nga maayong lawas ang imong igsuon. 28, nasuko ang magulang ug wala mosulod sa ilang balay. Busa migula ang iyang amahan ug gialam-alaman niya aron mosulod. Imagine ang amahan miadto gyud nga makipagistorya. Apan mitubag siya, tay, huna-huna ra gud, sulod sa daghang mga tuig nag-alagad ako kanimo. Ingon sa usa ka ulipon, ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gayud. Bisag nati nga kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. So ang igsuon nasuko sa sitwasyon, nasuko sa iyang amahan. Wala sa malipay sa pagbalik sa iyang igsuon. Mga igsuon, posible usab nga adunay panahon nga maunay atong feeling nga dili kita makapasaylo sa usa ka tawo. 30, apan kanang imong anak nga nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babay o sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan sa pinatambok nga nating baka. 31, ang amahan mitubag, anak, ikaw kanunay nga uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita. Kay ang imong igsuon namatay ug karon nabuhi. Nawala siya ug karon nakaplagan na. Wow, unsa may atong maantiguan didto? Sa gugma sa atong amahan. Siya ang nangita nato. Iya kitang gitagaan og freedom to decide unsay maayo dili. Apan ang amahan naghulat nga kita mubalik nga na kaniya. Siya ang nangita kanato. Unsa katahom ang kasing-kasing sa Ginoo. Nga bisan kita reject, kita ang pinakamahal, nagpadala siya sa iyang anak aron nga kita may kinabuhi nga walay katapusan. Unsa may atong himuon? Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, dakan salamat sa lesson karon nga among nabawan nga ikaw ang nangita kanamo, nga ikaw nahigugma kanamo, pangitao nimo kami Ginoo. Hinaot po nga kami mag-response, hinaot po nga kami muduol nga na kanimo. Kung kami nagkasayop karon, hinaot po nga kami muduol kay andam ka mo pasaylo kanamo. Ginoo, hinaot po ta magauban ka kanamo karon. Kung kinsa katong
may sakit karon, nagaampo ako nga imo silang ayuhon. Sa ngalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen.